Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Karon mga igsoon atong gihandom o gisaulog ang pangilin o kapistahan ni San Bernabe, Apostol. Mao nga nining santos nga misa ato'y padangat ngadto sa Dios ang atong mga katuyuan ug mga pag-ampo pinaagi sa panabang ni San Bernabe, Apostol sa simbahan. Busa mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ka sa pagpili kang San Bernabe, puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo alang sa pagkabig sa katawhan. Itugot nga ikasangyaw ang ebanghelyo ni Kristo sa pulong ug sa buhat nga iyang giwali sa dakong kakugi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem, busa ilang gipaadto sa Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmatinud-anon sa Ginoo sa kinasingkasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tawo ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nagkikita sa mga magtutuo ug gitudloan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cirene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo usa ka bag-ong awit, kay nakahimo siya og katingalahang mga buhat, ang iyang tuong kamot nakakab-ot og kadaugan alang kaniya ang iyang balaan nga bukton.
Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Gipahibalo sa Ginoo ang iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanan kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdayeg. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awitig pagdayeg ang Ginoo pinaagi sa alpa, diha sa alpa ug sa mananoy nga awit, diha sa trompeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Alleluia, Alleluia, wikain mo, puon nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw gayud panumpa kon ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao trono sa Dios. Ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem kay kini mao ang siyudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili. Kay kun may mukapin pa niini, kana gikan sa yawa. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Ako say puli ni Father Siano karon tungod kay nag-family outing sila. Mga Obods family ni bisita sila sa Kapilinya. Mga igsuon dinhi sa ato Ebanghelyo atong nadungog nga mipahimangno ang atong Ginoong Hesukristo nga dili gayud kita manumpa kun kita manaad. Unsa may kalahian naning duha, kining manumpa o manaad. Siguro ang panaad mao ning gitawag sa English og mga promises. Apan ang panumpa mao ning we are taking an oath. Naay panultihon, promises are made to be broken. But oath, do not break your oath or you will go to jail. Muna kung muadto kag husgado, mahimo kang saksi, you make an oath before the judge. Kunya, kung muhimo ka og panumpa, dili ka pwede makak. Pero nganong panaad pwede raman. Promises are made to be broken. Kanang sa kasal mga igsoon, non sa mana.
promises or it is an oath? Murag, more or less, parihara na, Pader. Pero klaro man kaayo ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Naatay palabra de honor. We honor our words. Kanang we become truthful, we become honest, we become sincere in our words. Unya kini pangitaon naman kaayo ni karon, kay karon daghan naman kano kaayong maayong mubulati, maayo las pulong pero dili gayod matinud-anon, dili makita diha sa buhat, mga igsoon. We can be colorful in our words, but we are not sincere and honest. Matod pa, mga igsoon, kung kita honest, when we become truthful in our words, when we become so sincere, ang mailhan kano nato nining maong tao kay aduna siyay integridad. Nasato pa, integrity is a virtue rooted on our truthfulness and our sincerity of the heart. Mao na panahon sa eleksyon, grabe kaayong mga panaa diha or panumpa sa mga ganahan nga makakuha sa atong buto. Pero anaa ba ka sila'y integrity to fulfill their oath and promises to the people? Unsa may inyong tan-aw, mga igsoon? Kanakahang atong gipang-elect diha are the people of integrity that is honest and sincere to their promises. Sa may inyong tan-aw. Naman, Pader, panahon sa eleksyon, tiinita, linabanay og maayo. Pero, nakakita baka ta sa ilang integridad. Palabra de honor or words, we honor our words, mga igsoon, is a sign of commitment. Not just an integrity, but our commitment to ourselves, to our oath and our promises. Kining integridad, kining commitment, mura manig mga virtues nga pangitaon na kaayo sa tao, mga igsoon. Unyang ikatulo kano niini, when we are honest and sincere, tungod kay we have a clear conscience. Ang konsensya, mga igsoon, mao ni ang luna diin makighinabi kanato ang Dios. Ug diha sa konsensya, dili gayud kita kano makatago ug makapamakak kaniya. We speak with honesty and sincerity. Yes, kung moingon ka nga yes. No, kung moingon ka nga no. Kay naa pagali in between ni ana, kung duna gali mo pakapin ni ana, kana dili na kana iya sa Dios, apan iya sa yawa. Klaro kaayo, mga igsoon, clear-cut definition. Giingon kaniadto sa atong mga katigulangan, ayaw pakyasa ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon niingon ang atong Ginoong Hesukristo, do not swear by using your words if you cannot fulfill it. Ayaw gayod panumpa pinaagi sa pagpanaad. Kay kun imo nang buhaton, unya dili ka makabuhat niya na mahimo kang bakakon. Palihog manindog. Sa pagpamati nato sa mga madasigong mga pulong ni Kristo diha sa Ebanghelyo, madasigon og malaumon usab kitang mga muyo sa amahan, muingon kita, amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Ngang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang mainitong pagpangalagad sa walay pagpaabot ug bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
nga ang matag nasod ug ang matag tao nga nagdumala niini makabaton na og kalinaw kahiusa ug gugma magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Nga pinaagi sa pangalian ni San Bernabe Apostol ang mga masakiton sa atong banay makabaton og kaayuhan sa lawas ug kalag ug magpadayon sa pag-ila ug pagdayeg sa buhi nga Dios magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Ngang mga misyonero lukop sa kalibutan makadani og mas daghan pang katawhan pinaagi sa ilang mga panig-ingnan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26 tuig 2022 nga unta mahimong malampuson magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Nga sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Nga ang mga nangamatay makabato na sa kalinaw ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagkalibuhi kami. Mahigugmaon og tunhay nga Dios, paminawa ang mga hangyo sa imong katawhan. Pinagi sa madasigong pagsangyaw sa ebanghelyo sa imong mga apostoles, kami usab mainiton nga mohalad sa among kinabuhi alang sa nanginahanglan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka, Diyos, amahang langit nun, lingga sa damong mga masalay pon, ang kanlupino na abot sa yuta, ginama sa kamot sa tawo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akog inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa among mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya siyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining gihalad nga gasa tungod sa imong hatag. Magpasiga unta kini kanamo pinagi sa kalayo sa imong paghigugma kay kini ang nakahimo kang San Bernabe sa pagdala sa kahayag sa ebanghelyo ngadto sa katawhan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanila Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barug kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan,
ug magtaniyag sa langit ng mga pagtulunan aron pamation sa tanang katawhan. Busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabantaw, si Kristo mabalik natin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gayud sila nga among gihinumduman o giampo karon nining santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, San Jose iyang bana, sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dahigon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon ato'y tingob ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan, gamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga ada sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo ang among manunubos. Kay imo man ang iharian, ang gahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ato ipakita ang ato nga paginig sunay kalinaw sa tanan. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan nato karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayong mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo kanunay unta nga mag-amping kanato paingon ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Kini ang lawas ni Kristo. Amen. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing walay katapusan, nangaliupo kanimo o Ginoo,
nga kining among gihimo aron paghandom kang San Bernabe nga apostol sa dagway sa sakramento among madawat sa dayag nga pagsabot kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Update sa atong divine unity, prosperity, and satisfaction through the intercession of Saint Vincent Ferrer and Mama Mary Slats. Update as of June 10, 2022. Total slots for sale, 54,000. Unya slots sold, preview sales, 7,021. And sales for the day, 74. Mao nga ang nahalin mga igsuon, niabot na og 7,095. Masipang kakak. Unya napoy namalit for donations for the sacerdotal anniversary of Father Shiano. As of June 9, 2022 ang nahalin, 371 slots. Masipang pakpak. Daghan kayong salamat. Palihog manindog. After the final blessing, atong himuon ang exposition of the Blessed Sacrament. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. O sa